Mayong hapon. Happy Sunday. Hapit na gyung piyesta. Sumad nagayod karong Domingo. Mga igsoon, nakapangutana ka ba sa imong kaugalingon? Nganong musimba man ka? Ngano kada Domingo nagbalik-balik man ka dinhi? Why do you have to go to Mass? Baka makapangutana na. Ang tubag, tungod kay gutom kita. Gutom kita sa pulong sa Diyos. Nga mo'y naghatag na tog inspirasyon to live a life of Jesus. Ug humana nato madawat ang pulong sa Dios, uhaw na pod. Uhawon kita sa pagdawat sa iyang mahal nga lawas ug dugo. Nga mo'y naghatag kanato og nourishment, kabaskog. Mo'y naghatag kanato og kadasig. Mo'y naghatag kanato kinabuhi to be with God. Muna nga diha mismo sa akong pagpamalandong, the message is very clear. Klaro kayo ang mensahe karong adlaw sa gisulti ni Jesus ngadto sa mga Hudeo nga gikutlo nato sa ebanghelyo ni San Juan. Jesus made it clear, direkta gayod, miingon siya, ang akong lawas ug dugo mo'y maggiya kanako kaninyo ngadto sa kinabuhing dayon. So the body and blood of Jesus mo'y maggiya, lead us to a life that is in connection with eternal life. Muna nga, kung gusto ka nga mabuhi, magpabiling buhi diya sa Diyos. Receive His body and blood. Mao bitaw nang insulto kaayo nga magpabilin ka sa lingkuranan. Gawas kung dili nimo madawat sa imong konsensya si Jesus sa imong kinabuhi tungod sa bugat nga hinungdan sa sala. Apan kun nasayod ka sa imong tuyo sa pag-anhi dinhi, if you want to live with God, receive Him in His body and blood. Misaad siya kanatong tanan nga dili kita mamatay. Of course, He is not talking sa atong lawas. He is talking about our spirits. Human kita mamatay sa lawas, the spirit lives forever. Dili gina siya mamatay because God is our living God. He is not a God of the dead. Siya ang Diyos sa mga buhi, dili sa patay. I corrected someone nga niingon sa akong paghilog kaniya, hapit na siya mamatay, niingon siya, kuhaon na lang unta ko, patyo na lang unta ko sa Ginoo. Ako siyang giingnan, wa ka masayod, kinsa ang Diyos nga imong gituhuan. Siya ang Diyos sa mga buhi, dili sa mga patay. Ug nganong nakaingon man ko niya na, tungod kay He promised us nga bisan kita mamatay, we will live with Him forever. Magpabilin kitang buhi sa Diyos, and He will raise us back to life. Mo bitaw, we have to receive His body and blood. Kitang mga Katoliko,
atong palawman kining maong pagtuo every time nga mutambong tas misa. There are many reasons nga nung mutambong tas misa. Nayuban muhimog petitions, nayuban magpasalamat, but the real purpose of attending Mass is to receive His most precious body and blood. Mo bitaw sa parokya sa Cordoba, gi-require gid namo nga una ka magpa-bless og sakyanan, attend gyud og misa. Dili nang ura-urada. Simba gyud. Una ka magpa-bless og balay, simba gyud. Diba sa tanang mga sakramento, importante ang pagsimba. Magpabunyag ta, gipahaom nato sa misa. Agatong mga piyesta, nagsaulog kita diha sa misa. Ang Santos nga misa mo'y pinakasentro sa atong pagtuo. Mao bitaw nga musimba kita aron kita mahatagan, ma-renewed, mabaskog, ma-inspired to live a life of a Christian. Di ba? Busa, kung magpalaw manggaling kita sa atong pagsabot sa Santos nga Eucharistia, nga mao'y tuburan sa tanang panalangin, kusugra ba kita magpa-blessing? We want the priest to bless everything in us. Pero wa takibaw that the Mass is the fountain of blessings. Nadiha ang tinubdan sa tanang panalangin because it gives life. And not only ordinary life, ang atong pagkighiusa sa Diyos is itself an eternal life. Mao na. Now, doon ako'y i-suggest nga mga guidelines aron makuha ginato ang mga panalangin, tinubdan sa panalangin sa Santos nga misa. Number 1, tulo ni ka P, the 3 P's. Sa gobyerno, 4 P's mo na. Sa simbahan, tulo ra ni. Dali ra matimanan. Number 1 is to prepare. Akong amahan sa una, andamon giniya ang iyang igsusulob the day before he attends Mass. Gikondisyon na niya yung hunahuna, Sabado pa sa gabi sa dili pa ang misa. Gilimpyuhan na niya yung sapatos. Iyang gipili ang iyang pinakanindot nga bisti o sinina nga igsusulob sa adlawng pagsimba. Dili pareho kanatong mga Katoliko. Can you identify easily sa laing tinuan? Tanawang Iglesia ni Cristo, gubang sikta. They dress well. Formally or informally, they dress well. Makita nimo og mailhan nga sila naa sa laing tinuhuan. Makita nimo, you can easily identify them in the manner, the way they dress up. Can you compare the Catholics? Bisag unsay attire, sports attire, naka-rubber shoes, naka-shorts. Ang mga babae, mugbuk eg sinina, abli ang dughan. Bisan unsay atong pangsinina, ang atong gipanulob sa panimay, atong gisulob balik kani. Nayuban mo adtog mall, murag ready na kayo silang mo adtog mall. Wa gid tay klaro. Unsay atong pamisti inigsud sa Santos nga misa. Dili ingon nga conservative ako. Kundili makita man nato kung giunsa nato pag-value, pagrespeto ang atong pag-anhi. Di mangani tamuluhod, di manggaling tamuduko. This is not our place.
Lugar kini sa pagsimba. This is the house of God. This is where God communicate with us. Ani dinhi makigtagbo ang Dios kanato. Nya ikaw makigtagbo kas Ginoo nya nang imuhang attire. Prepare. Matud pa sa balaod sa simbahan, kinahanglan usa ka oras ang fasting. Dili mo kaon, ngano man kaha, aron ma-feel nimo sa imong galamhan ang pagsulod sa mahal nga lawas ug dugo sa Ginoo. Amo pang sa mga kabataan nga nagprimera komunyon, ayaw gayud pagpangluwa human sa imong pagkalawat. Ngano? Naa sa imong baba ang sustansya sa Dios. Mupilit pa na sa imong baba. Diba? Mahimo, mo inom og tubig or mukaon, never nga mo mangluwa ka. So there are things that we need to prepare. And number 3 is be on time. Di kay mo tunga kag tunga-tunga na. Sayo mangani kay kamutan og sini, di man kamusod, saktog yung oras imo isod. Ana sa opisina, abdi kay kasursan mo tanaw. Pero dinhi suod simbahan, magsigi kag tanaw sa relo kanusa paghanamhuman. This is where you meet the Lord. Anhi dinhi makigtagbo ang Dios kanimo. Can you not give time for God? Be early in the attendance of the Mass. Aron makuha nimo ang fountain of blessings. Number 2P, participate. Sa mga alawiton, sa mga pagampo, participate. Mamati kita sa mga pagampo, sa mga pagbasa, homilya. When was the last time that you listened intensely with the Word of God? When was the last time? The Lord God speaks to us in the readings. That's why the readers have to practice well. Because that is not your word. Pulong ka na sa Diyos nga maoy makapadasig ka nato luyo sa atong kahimtang sa atong kinabuhi. So participate. Kung panahon na nato nga mukanta kita, we participate with our bodies. Tungod kay kita ang templo sa Espiritu Santo. Ang atong mga gestures sa simbahan is our expression of our respect to the Lord. A central part of the Eucharist, mao ang pagkalawat. Mianhi ta dinhi dili lang mamati, kundili ato yung dawaton ang tuburan sa kinabuhi. Muna ngayaw gid mo lingkod lamang diha because Jesus promised us to give life, to restore life. Dili kita magpabilin sa kamatayon hangtod sa hangtod. Participate in the communion. Inig-ingon sa pari, lawas ni Kristo o li minister, tubag gayod og amen. Di kay mo ingon kag salamat. Di sa ka mo ingon, Di sa ka mo duko. Kundili ang pulong amen nagkahulugan nga mituo ako. Amen means mituo ako. Kuhanan ninyo. Mo nang ayaw yung kalimot pag ingog amen. Mga pagampo sa pare, ang katapusan nga tubag, amen, which means mituo ako. Ayaw pag dawat nga naay hangki, panyo sa imong kamot, naay pitaka, naay cellphone. Ayaw. Free your hand or your mouth
Ha? Di kay na ay maskara di mo dili mo tangtangon. Kay nahadlok pa kas COVID. Mao na participate. Don't bring cell phones here. This is not the place nga mo communicate ka kung kinsay wa nimo matubag sa chat nimo. Ayaw. This is the place of worship. Anhi dinhi magampo tahod sa Dios and tahod sa imong katapad. Because once you participate, it will disturb the silence na ay cellphone mo kalit lang tingog. Ikatulo nga P, which is very important, pagampo, pray. You are here to pray and to receive the Lord. The highest form of prayer is the Eucharist. Wa na'y makalupig niya na. Mao bitaw magampo gyud ta. Muhalad kitag pagampo, pagsimba sa Dios. Sa tanan tang buhaton sa tong kinabuhi, the Eucharist is the highest. Wa na'y makatupong niya na ang inyong mga petitions muabot gayud na sa altar sa langit. Pray. Kay importante nga ma-feel nato ang presensya sa Dios during and after the Mass. Pray. Naman gani uban magpabilin, dili mo gawas. Magpabilin sa pagampo. I've seen a lot of people nga bisan humana sa misa, they are still praying. Muna nga mo genuflect gyud ta, mo bow ta, because this is the place of prayer and worship. Muna nga dili mahimo nga magsaba-saba kita. Dili mahimo ang unnecessary movements. Kung mahimo galing di ta magdag bata, kunay kabinlan sa bata, kaya ang bata good mukalit mo lang naghilak, wa man tay crying room din sa gawas doon ay crying room. Bisan pagtukon na nimong bata dito, di ka madungog. Na may crying room, di madungog. Soundproof. Dinhi wa man in town. It disturbs the solemnity of prayer. We are here to pray. Muna nga ayaw pagdisturbuha ang inyong isig katapad. Kay wa ka kaybaw, unsay giampo ni ana. Di kay manguhit ka. Muna nga, kinahanglan magbaton kitag prayerful heart. Let us not come to Mass without a prayer offered to God. Ayaw pag-anhi, nga wa kay ihalad nga pag-ampo sa Diyos. We need to pray. Bisan tuod, wa kinahanglan sa Diyos ang atong pag-ampo, but we need to pray for our needs. Hunaw-naag unsa imong mga needs. Unsaon nimo pag-address ang Ginoo sa imong panginahanglan. Busa mga igsuon ko dinhi sa babag. I hope nga nakamatikod kamo ug sa kaimportansya sa maong Eucharistia nga atong gipanag-ambitan. Mapalaw man unta ang inyong pagsalig ug pagtuo sa Dios. Dili lang sa mga pulong niya, hunlabaw sa tanan ang iyang mahal nga lawas ug dugo that will nourish us to be with God in life. Amen.